Dato iti balay daan tingalite. Kanang kalboy. Oh. Data ni tadang agluto. Nay ay naapo. Sla balay muti kwa. Oh. Nyata uging. May kami nang tad iti kwada. Oh. Dati ti unag ti balay da. Diyos ko nagadayo. Tirigat mi nga kwa. Nagadayo pagnaan. Diyos miyo. Diyan kusina dani. Taas si damot. Lababo da. Basit nga balay. Hindi tadang agluto. Tuno kami. Picnic. Ag-picnic kami dito ay apo. Ito ay nilakay kumot na nabanbanog. Nga ni hanga makauli. Ito yung oh, jay kalding da, naganak. Oh. Di bero pa na ati kom di kalding ha, di basit. Nay nya nga dito CR. Ha? Ay okay sa ay kwarto ti kalding. Magpa di kalding tada kartuna. Ay ti CR da dito ay pagtakyan di tarwar. Okay sa bana. Awan ti CR da. Ani kitam di kalding oh nagkit janak na, nagbatet. Ada yang naik sapai. Bari-bari. Oh, nangkal nga boy. Oh. May mati condition yan, uncle. Laro na ang piliti, luto tila uya. Awan agas mon. Oh, daytoy. Adati karne, ituno me. Karne, adati ituno nga sida, nga binalon me. Ano makasida damot ati na imas. Nakarkarne, oh, adati coke. Bagik, ada coke. Oh, adati saba, nga dalami. Ano, nagpintas. Tirigat na lang tido tayo anda nagrigat. Nagadayo. Nay nagima si papaya. Ay apo, da kami dito eh. Nagadayo pinagnami, may kami lagsa do. Nyara tangay. Ramot timilino. Di tadagal alat danom. Ako pati danom. Ito, may dasa yung ganok to. Sudah mga tita nang dito. Ay so. Tebag ni, datang tebag. Just me. Dapat jingatog jajan. Aduh ah. Tibog lagi ta, amin ni nagkakasangana. Da makasta jay ito bawlam. Halo. Tebag ti kasi na ito. Man inom yo antay, di ta kay galal danom yo. Inuman ah. Ngantilite, oh. Apay. Apay ko na. Bibidyo karon. Ibibidyo na kayo tag TikTok kayo. Nangay ni Manong Bogs, nay napanan natin makkay. Inlepas na na. Bugo ka mo ta, ginis mo. Inlepas na na. Kaya bugkog. Inlepas na. Sana yung puligad. Sayang. Madi di bombanan tay. Madi na tagawin. Bugkog kaya. Bugo mo. Ay ka bugo, madi. Madi, jarupak na lang. Madi. Kaya. Makaiba ang katoy. Kape dito. Amin lang bawalon. Dinig. Ni naglamiis, nagmaligos. Bigos taong bal sabong. Ay, agko di jay Matunaw ka. Pag kami nagbugo ka, di matunaw ka. Anjay, kilay ko. Siguro matunaw ka. Tulog ko na matlab. Pwede ting asawa. Saya muna kayo mo diyak. Asew. Saya muna kayo.
Kapag may jay puro datan bugoy akin di timbawang kargana. Main inom day tantay. Oo, Kasanayan daw. Uminuma man karod. minum ka na ni jay. Rama na man. Mangkaw ka tatanay. Daytoy nalamis datoy ay apa yung nagrugi mo ni? Ah, Nagrugit. nagrugit nga. Data sanay da ka si Kano Rubit. Inamal ka na matamaan ka yung bukti kasi. Yan. Mayat. Samay. Samay. Kasambit ka na itong bukti nyo kayo daw. Bukti kasi. Ibalik nalinis mo niya, kubad na mo. Nanta ba ka makaagas? Damat kub na kidyan na kubad na sulupin. Dati kay pag ininom mo na eh. Sulupin, dakas na dyan nga kubad nga mara-maratak kan Dahil bilet na kasi kung ay. sumarsarungo kami. Nagkat mo tikwak, di ka talingiwak ko. Agas nga ron. Di man na ba, nabasat na kami. Ang galis di dalan eh. Ano, una ka na eh. Amo, basta na to sa akin, taano ka? Nababala to yung asiwiwa. Dito kanita, di karuban ni kaka. Okay, magnatay. Si kami amunan. Hintayon. Ay, maudin. Hintayon. Susunak day pa. Ni, ganito kalayo. Kasi ka dayo, ti pag naun mi. Sige, surutong. Mika. Sige, danaw. Sige ta. Surutong. Dan palayan dito. Diyan. Oh, iti balay na eh. Tapos Banbantay torturo. Nakakuha gayam nakabadak kataki. Sino? Sino? Ang ganda yun, ti pag naun mi. Kaya, Kaya kami si banbantay torturo. Ito naman. nagpangato na laka. Batin pa sinilas mong bayaw. Batin mo. Bibitan ni Brek. Batin pa, bibitan ni Brek. Nakita mo ito pagkakanda. Pilit niya. Na nakaanak siguro nante, dati katulungan na. Nagayon na rin sa pagkakundal. Ay. Sila da pinagbarsak. Ah, Sila da nagbarsak. Hada mo ti ko ditente mulmulto. agamo. Ijoy, hada Day, mulmulto. agamo pa. No, may iranaan. Ay hada nakakitan. Day di mana. Day di mana din mga natay. Oh, Yung nakarana binarsak da di sa kana. binarsak da. Nakabarsakan na. Kita.
Nagbarsakan daw eh. Yay, kung nga magnakinatiron si Saka na. Sino? Tiruan. Dito nga banda? Won. Ito'y, kita? Won. Ngam na tayan. Nakain na. Natay di October 6. Ngayon patay na nga. Bigay ko, kanser. Cancer te. Makapangan nga dati ang sirangay para bukod na. Bukol. Bukula siguro diyan, di ba nga naman nga tirasi nga bigay. Ay, sun patay na dyan nga makapanganso na. Makaangas. May sticker ko hanggang nga maapira. Kasi bukod dahil kita na bukod. Hindi, kuante mamin ano kay nga panagsa daw. May isam nga magmag na dita. Magado kami. Magado kami. Nung tatawa mo't. Kaya pag na, Muna ka break. Kusurutan ako. may tanay, dahil dalang tatakal. Yan, nalipatan na. Mati ka ba ko lang sa damo mo lang. Alagar arbis. Tulog. Nagardison. Dito ko tiyak ko kayat. Tulog. Di nabasa nga dalan. Kasi dagtay nanti ya. Bating tambay. Tingnan mo. May... Guys. Wala mo. Diyos may agtutudo. Gar arbisan. Aray ko. Diyos may. Kayaw. Sanay nantin eh. Nag-hiking kayaw. Na gar arbis. Uma. Ha? Gar arbis. Nakadaan ka giwa. Bob. Yan sa babon. Ay, gar arbis mo to. Kakatalamisan na. Nakasinilas. Ada di ay bubon dito katan di pa dito. Nagyay tawag mo dito. Ni ba yung bubugi kami kiso ti formanda dyan. Ada yung nakakarubat. Huwag nga miso na ti lidman ni kwa ba yung bubugi di kwa yung branda. Lidman. Huwag sila. Kalakayan da. Pati karubang dito. De, bus na ka. Nagubing. Kawanan. Aming nga kakadwa ng ubing ka. Ni mang bugi ka. Kwa. Tatang-tatang da. Lima. Awisam tumo talaga katrabaho ba yan? Kasar ka? Ay nanood na ko natin. Huwag nga. Hindi mo sa Stantan. Na kuwata kita ni punong marunggayan ni. Nagngataw. Jay, marunggay, Jay. Ay, ado marunggay yun, angkal. Kita ni, yung ni, nagngataw. Aw, marunggay na. Awang ba nagsabsabang lang. Awang ba punong manala dati lang ako. Dapat sa baba. Ito kaya kang data, kahit sa data. Gari ka. Dahil dangan saan.